napi ato karon ba? Kasi may maayo karon sa panahon nga about naman sa pag-abot na sa pagsaulog karon sa kuan. Kaning maladlaw. Oy, Siguro. Uy, Kul. Kul. Kumusta? saan? Kul. Yung dagwayo, gwapo na yapon kayo. Ayan, Murag hapon ba? Papangit yan. Matay. Okay. Damo? Ako talagsa nga. Gani na wala man nga baho ni. Ha? Hangin mo, Kul. Timbog na. Murag lahi murag baho mo si baghak mo siguro ni ang Baho ba, day? Baho. Oh, patay. Patay ba? Hugin patay. Murag ikaw may dalag baho mo siguro ni Angkol. Eh. Ama na dapitan, be. Murag imo gid eh. Usarong dia. Baho. Baho gyud ti baghak. Ha? Baho ti baghak. Nangutot mangug ko. Hay, kalira. Hindi ba? Ito hala. Nagkautot ko eh.